gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Padayon natong iampo mga igsoon ang kahiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan. Labi na gid ang atong mga leaders magpakabanaunta kanunay sa panginahanglan sa labing ubos sa katiligban o musalikway sa mga batasan o mga buhat nga dautan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasya ilabi na gyud sa kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong o matinooron, ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon, magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan, panganak kamo aron ang inyong mga liwat musanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmay mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaong mga tanom, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang nga kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi ana aman sa dugo. Kun usa ka tawo mopatay og tawo, silutan siya. Silutan pinaagi sa kamatayon ang mananap nga mopatay og tawo. Ang mumuno og tawo patyon usab sa iyang isig ka tawo. Kay gibuhat man ang tawo, ingon gayod sa Dios. Panganak kamo aron mudaghan kamo ug mulukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios miingon kang Noe og sa iyang mga anak,
Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan, tali kanako o sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Diha sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Ang mga nasud nagtahod sa imong ngalan o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa natukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mipakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangul, ug wala niya tamaya ang ilang pag-ampo. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitanaw niya ang yuta. Aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Ang mga anak sa imong mga sulugoon mulungtad, ug ang iyang kaliwat mo padayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Siyon, ug ang iyang pagdaig diha sa Jerusalem. Dihang ang katawhan magapundok, ug ang iyang mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta.
Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niya si Jesus o ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa panugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga Hudiyo mao ang piniling katawhan sa Dios. Sa dihang nalusno na ang ilang kinabuhi o nahimo na silang mga ulipon, gisaaran sila sa Ginoo nga padad-an mo nakog manluluwas aron muluwas ninyo gikan sa kaulipnan, mahimo na sad mong gawasnon. Nya nagpaabot sila sa Mesiyas ug tuod man miabot si Kristo ang tinuod nga Mesiyas. Pero matud pa sa atong Ebanghelyo, naglibog ang mga tao. Wa sila kaila ni Kristo gani hangtod karon ang mga Hudiyo wala pa gyud modawat ni Kristo nga mao ang Mesiyas. Nagpaabot pa sila sa pag-abot sa Mesiyas, sa manluluwas, sa Dios nga nagpakatao. Lingiyay mong tupad ing na mutuo ka nga niabot na ang manluluwas. Lingi ako no. Mutuo mo dili. Unsa may mahitabo sa tao nga mutuo, kanang tinuod gyud nga mutuo nga miabot na ang manluluwas dinhis kalibutan. Unsa may mahitabo niya? Unsa man? Ang una gyung mahitabo, din ana siya mahadlok, mamatay. Oh. Gilingay mong tupad. Ing na okay na nimo karong gabi eh. Ina ko na. Ina okay na. Sige. Ano man mo mulingi. Og samtang mahadlok pataan ang kamatayon, pasabot wa pa dayta mutuo nga ang kaluwasan ni anas kalibutan gihatag nas Ginoo.
Muna'y nahitabo sa mga apostoles. Nagkuyog na gid sila ni Kristo, gani gipangutana sila ni Kristo, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Murag kuno kag ikaw si Juan nga magbubunyag, murag ikaw si Elias or usa ka sa mga propeta. Galibog ang mga tao ba? Ingon si Jesus, kamo sige naman gid mo kuyog nako. Kinsa man ko? Tubag dais Pedro, ikaw ang Mesiyas. Ingon si Jesus, ay sa mo panabi ha. Naglibog ba akong ani? Na imo ingon si Kristo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan, isang yaw nga ni ana ang kaluwasan. Nya karon iyang giingnan, ay mo panabi ha. Nganoan? Nganong niabot man ani nga instruction nga niingon si Jesus, ay sa mo panabi. Kay nakita ni Jesus nga ang kasing-kasing sa iyang mga apostoles dili pagyud kumbinsido nga si Jesus mao ang Mesiyas. Og napamatud-an gina niya kay pag humanyag sulti nga ay mog panabi taud-tauran samtang naglakaw sila padong sa Jerusalem, niingon si Jesus, igabot didto ilakong patyon, ilakong ilansang sa cross, nga ilubong ko nila pero mabanhaw rasad ko. Oy, gidadayon siyang Pedro. Si Pedro nga maoy niingon, ikaw mao ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Maora say niingon, Lord, di ko gustong mahitabo na nimo. Di ko gustong mamatay ka. Gilingi dayon ni Kristo, pahawa Satanas. So kana dayong mga tao nga mahadlok mamatay, mga Satanas na. Lingi ag usab ang imong tupad. Ingna Satanas ka. Ingna. Oy, mga Satanas na. Tanawa ha. Bisan karon sa atong katilingban. Tanawa ang mga batasan sa mga taong hadlok mamatay. Unsa man giuna nilang batasan? Tigom og kwarta. Tigom og kwarta. Nga inigtigom nilang kwarta, unsa may mahitabo? Mupatay sila sa ilang isig katao. Directly or indirectly. Mupatay sila sa ilang isig katao para lang mabuhi sila. Kani ding ato dinhing graft and corruption sa Pilipinas. Daghan kay nangamatay anak. Tungod kay napobre nagmaayo ang mga taong way kapasidad sa pagtigom og kwarta kay giilugan aning ato mga politicians nga mga kurakot kay istanan. Daghan ang di nakapatambal, mamatay na lang. Nagani uban abot gyud tinuod sa public hospital pero ibutang ra des daplin, mamatay rasad kay wa nay tambal. Labi na gyud nga gisiro pa gyud nila ang budget sa PhilHealth karong tuiga. Zero na. Nya naaros mga vlog-vlog. I think si Vic Rodriguez man tingali, ga-research ana. Hapit na kuno mahurot og spend ang kwarta nga gi-budget para sa ayuda sa 2025. Kana bang ilang ayuda nga unsa na? AKAP, unsa pa na? AX, tupad, unsa pa na? Hapit na kuno mahurot. Naaman sila petisyon na questionon usa sa Supreme Court ang constitutionality o ang validity sa kanini ang BICAM nga report o ang budget yun sa 2025 pero gispend na nila karon. Unya February pa lang hapit na mahurot. Naapay sus layo apa. Unsa na malaihatag niya zero ang budget sa PhilHealth. Nang di na gyud kadagan ang mga tawo nga sa PhilHealth. Ako gahapon og daaging adlaw porting daghana diha mga letter pader tabangi in town may makapalit mig tambal, makapadialysis, di apay cancer ana nako sus mga matay lang unta ni silang tanan, luag-luag na gid unta ta. Ni apay ato mga slat wa pagyud mahurot og halin.
Unsa pagkahurot og halin nga di na mo sa kay mamalit mo kay inyo mo sang siguro na yay italisod na ba kayo mahalas bugas, mahalas palitonon, mga matay na taani o tungod anang atong mga leaders nga dili gustong mamatay. Si Kristo mao atong modelo nga leader. Nahimo siyang Mesiyas manluluwas dili lang tungod kay naghatag siya kaluwasan kung dili nagpakita siya unsa ang buhaton sa usa ka leader aron maluwas ang katilingban ug maunay iyang gitudlo sa iyang mga apostoles ug kanatong tanan nga nagsunod niya. Unsa man ang iyang gitudlo? Deny yourself, take up your cross and follow me. Deny yourself, take up your cross and follow me. Ato ko nung questionon niining team Duterte o team Bongbong Marcos, sila man ron ang nanagan sa midterm election. Adili sila ang ilang team mao may na ay mga kandidato gikan sa senador nga region sa tawagan na sangguniang ba na o mga konsehal sa lungsod o sa syudad. Kinsa Manila sa atong tan-aw ang nagbuhat gyud sa buhat ni Kristo nga andam muantos ug magpakamatay para sa atong nasod. Ug naa gani mo nay atong butaran gikan sa senador nga region sa konsehal. Nya kadtong mga nagsigilag paburot sa ilang kaugalingon, ayaw na lang ng ilang gisulti. Sas kapoy kay paminaw na mga litanias pulo nga tamis kaayo daghan na gyud napamdos anang pasalig. Lingay imong tupad inawa ka mabiktimas pasalig. Ingna na imong tupad kay murag tan-aw ra ba nako na ipipila ninyo na biktima ng pasalig kanang tamis kay ba pasaligan ka nga I love you very much nya ununoteng hika hangtod makuot na inig resulta mangluspad na ka sus mahay-mahay kasi mong kinabuhi ayaw na lang ng mga pasalig kay tamis kay na paminawon why politician nga dili maay kay mutabi ang bakba anak nila murag naay kamay perting tamisa na mulitok pero tan-aw na to ang ilang binuhatan ang ilang track record. Kinsa tong politician nga wa gyud magpaasinso sa iyang kinabuhi kanabang gikan sa paglingkod niya sa katilingbanon nga posisyon wa siya madato wa siya mo asinso nga murabag kanabang talagsaon kay ba nga sukad lang nakalingkod na usab dayong balay ninindot dayong sakyanan na milyonaryo dayon gikan ra itos korupsyon mga hilas kay tanan di mauwaw magsakay-sakay ang mga sakyanang nindot kaayo magpuyo anang balay nga nindot kaayo nya kinurakot di ay gikan sa mga pobreng mga Pilipinos, di ba? Hilas kaiba ang atong mga kandidata mga isog pa kaayo diha ng ilang mga hiring-hiring kanang ila kunuhang pagpangita sa kamatuoran unya pangitaon ang sayop nga gamay tapinan ang dako kaayong sayop. Matud pa ni Kristo sige mo panaginot anang puling unya inyong gibaliwala ang truso nga naa sa inyong mata. Sige pangita anang milyon unya wa pangitaa ang billions nga nangawa. Di ba? Mura manggutag malain. Kaklaro na gina sa ilang atubangan, giyag-giyag na gina, nga naay billions nga nangawa sa atong panudlanan. Wa gyud nila atimana, siging pangitaan ng millions, ang puling mo imong sigihag usisa diha, nya ang truso nga nas imong mata, di nimo kuhaon matud pang Kristo, tigpa kaaron ingnon ka. Tigpakaron ingnon mo na mangita tag mga leaders karon kana bang mga leaders nga dili self-centered, dili self-righteous, kanang mga leaders nga magsigi dayog panghulga ipapriso mo namo
ipaon sa panadiha. Kana bang mga gamit dayos gahom ba? Gamit des gahom, mga buangon na nga mga leaders, mga yawanon. Kinsa din hinggin ni kanana nga di gyud mga saba sa ilang mga anak, taas ang kamot. Usaray dili yawanon. Sugod karon, kinsa ninyo ang moingon, di na jud ko mga saba sa akong mga anak, Father. Andam na kong magantos o magpakamatay para nila. Taas ang kamot. Ang di mo pataas, mga yawa. Mao na atong tan-awon, kinsa man ang team Duterte mao'y andam magpakamatay para sa atong nasod o ang team Marcos. Kaya ang atong nasod karon nagkinahanglan og mga leaders nga andam magpakamatay sama ni Kristo. Kay giyawaan na kayo ang atong nasod. Daghan kayo mga yawa sa atong nasod, ang yawa sa drugas, ang yawa sa korupsyon, ang yawa nining panag-away, ang yawa sa pagkabakakon, ang yawa sa kalaway, niining atong gitawag og immorality, ang yawa niining gitawag natog addiction sa sugal, gambling, ang yawa sa pagkawanay pagampo. Niya na dinhi sa atong nasod karon. Unya ang atong pilion ining midterm elections, ang mga yawanon lang gyapon kanang hadlok ay magantos, hadlok kayo nga mamatay para sa atong nasod. Wa na, patay gining atong nasod, tiwasan gini, tiwasan. Di na ta mo tan-aw ana mga leaders nga kusog kay manghatag og kwarta. Kung naa man na ako, hapit na lang ko mamatay, wa man jud ko gi tagaag kwarta. Sukad pagbutar na ko atong 1992, wa pa jud ko kasuway nga giingon ko tagaag kwarta, pero daghan man kay kuno moingon nga manghatag og kwarta. Kung naa man na kanang manghatag og kwarta, automatic isalikway dayon na. Di na sila makatabang sa atong nasod, kanang mamalit og mga butante, kanang magsigig pasalig anang kwarta, mga yawanon na. Labi na gyud kung atong tan-aw ng ilang binuhatan, purti nilang pag-asinso sa ilang kinabuhi tungod kay naglingkod din sa atong gobyerno, mga bakako na. Apil na sad mi anang mga pari. Tanawa ming mga pari. Tanawa mi ba? I-check ang among kinabuhi. Kay naabay asay mga pari nga gisigihan sa tawag yubit. Apil na tingali ko ana sa mga parishioners. Muingon dayon ang mga silingan kanang tawhana sa wap ana mapari, sus ang balay ana perting gamaya na karon ay mura nagmansyon, sukad lang na pari, diin man na si anang kwartaha, gikas kolekta. Kaluoy, no? Luoy. Mo na i-check ninyo ang akong kinabuhi. Nya tan-aw gani ninyo, ikaw pader baga sige na lang kag pahayahay. Hayahay man kay kag kinabuhi, sikag pamaligya ng slot nga imo kunong ipaayog balay, pero wa jud kay balay nga napaayo. Imo nung balay boy ninindot. Ana. Nya, sa mas inyong tanaw, kining atong gibaligya nga slot. Tinuod ni ubudol. Nya namalit na mo wa. Kana ato tanawon be, pila na lang ni atong slot. Ako yung i-highlight, tiwaso na tog una kaning Santo Niño's healing gift. Ato naman yung nagamit, gitaplan lang nato gikan sa lain natong pundo. Naapay 3,818 na lang yun. 3,818, 100 pesos per slot. Humno ni nato karong adlaw, 3,818. Kamong tanan ni aron dinhi o kamong nananaw diha, naminaw nako sa aning online mass, mopalit lang mo tag 100 pesos karong adlaw, ugma horot na ni 3,818. Nya kamong ako mga followers, pila na mo ako subscribers? 223,000 subscribers na. O 224 na. Suna ka ng 224,000 na mo kabuk, mamalit lang mo tag 100, 3,000 ragod ni. Pero naman gud mo ipagkayawan on, liwat raman sad mo nako.
Dayon mamugingon, uy, palitin na ito, wala tayo pagkaon, wala tayo, hurot na tayo. 100 pesos. Magpakamatay ka tao eh. Ako, kuhan lang gining ako, dili ni pagpagarbo, no? Pero ako lang gin mong sultihan. Basig nagtuo mong sige lang kong baligyag slot niya, ako'y palit-palit. Ako lang gin mong sultihan. Sukad atong 2020, nga nagsigi kong pamaligyag slot, nga mo'y nakapanindot aning atong simbahan, nakapatukod sa kapilinya, nakatabang sa atong archdiocese, nakatabang og daghan kaing mga dioceses atong dinis atong Visayas, Mindanao, hasta pagay dito sa Luzon. Ako sa kada Domingo or kada semana, di gina mo minus sa 10 ka slots ang akong paliton kada gid semana. 10 to 20 slots gina average ang akong paliton. Kay naa man sa ko'y income, kay kada nako dupa kolekta man gini. Naa man kada nato lihok naa man gid tay ma-income. Bisag kamo diharong nanimba, naa man gid mo income. Di lang tingali ta parehas arang-arang tinganing ako, no? Kay yaw-yaw ra man ko diri, sikop dayon kolekta na. Pero palit yo sad kog slot nya, wa jud ko nagtukod og balay, wa jud ko nagpalit og yuta for myself. Ang ako ra gyung gitukurag balay, kana ra gyung way hapit balay, nya ang gipalitan ako og yuta kana sang way yuta nga kapuy-an. Pero dili ako. Sige, suway ninyo og inquire, naa ba ko'y balay? Suway ninyo. Mamatay na lang mo, di mo kita sa kong balay. Kaya ang madre ray tag-iya sa kong balay. Di ay, kamusan ba? Basta isaybit-saybit na natong madre. Pero naam si ubang mga madre pa dir, among balay na, gubaon na kaayo. O sige tir, ato nang ayuhon. Ana. Nga, di mo na ayuhon nga. Naglisod man sila. Nya, nagampo ko na. Nagtabang ko na sa katilingban. O, na ayuhon gina nato. Muna, ako lang yung gisulti. Nga naman, kung kita leader nga anda magpakamatay sa atong mga katawhan, nindot kay itong bation na nato ang kalipay, ang kalinaw, ug ang katagbawan. Sama ni Kristo, di na siya mahadlok mamatay kay naa niya ang kalinaw, kalipay, ug katagbawan sa kinabuhi. Sa tinud-anay mga igsoon, nganong nag-away ng ato mga leaders, kada eleksyon mag-away, mahuman na lang eleksyon, mag-away lang gyapon, kay wa sila'y kalinaw, wa sila'y kalipay, wa sila'y katagbawan nga gibati. Ngano man, kay ang ilang kaugalingon, maura ilang gitanaw. Nasa tayo pipila ka mga leaders nga akong nakita nga paghuman sa ilang termino, wala, retire na. Kanang linaw kay sila tanawon. Pero naagid tayo mga leaders na hangtod na lang, hapit na lang mga matay, mangita lang yapon mga masakiton na kaistanan, dagan lang yapon eleksyon, pailik lang yapon, way kalinaw, way kalipay, way katagbawan. Ilas na lang lingi sa imong tupad. Yung na, tagbaw na ka? Yung na, natagbaw na ka? Oy, naiuban din sigig yung kiskis anang kilay, wag yun matagbaw nga magtanaw ng iyang naong, siging kulor anang buhok, sigig yung sala ipang nus-nus naong, huwag adyo ka matagbaw anang imong naong. Hinatag mo nas Ginoo, si kagasto ana, ipalit na lang nagslot, oy, si gasto ana imong naong, hapit naman ka mamatay, ipalit lang nagslot. Live simply, live naturally. Ana ba? No. Nindog tayo, man itong ako din. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigong kita aron pagpasidungog sa atong langit nung amahan. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan panalipdan sa atong Santo Papa si Papa Francisco nga magpabilin diha sa pagtuo ni San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohon musubay sa mga tunob ni Kristo
pinaagi sa pagpasan sa ilang krus matag adlaw ug sa ilang pagpakigiusa sa iyang mga kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga mibatig kabugat ug kabudlay sa ilang mga krus, makakaplag sa kusog ug kahupayan diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makaila sa ilang mga balatian nga tipik ug kabahin sa krus ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga nanaguna kanato sa pagtuo, makasudong na sa manunubos nga nagsakit tungod kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Langit dong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Laygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaig ang
ang kalanuna mo sa matagal lang. Ihatag ka na mo karungan lawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Tinig langit
sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Nga mahimo ra ni kun andam tang magantos ug magpakamatay para sa atong isig katao. Salamat sa nagantos ug andam mahigugma nato nga namalit sige sa atong mga slots. Mao ni ang atong update ang SBF DAG para sa atong kumbento. Nakahali na tag 51,404 ka slots, na apay 8,596 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga 8,000 per challenge, 417 ang atong nadawat na. Ang sa Santo Niño's Healing Gifts nga atong tiwasono na gyud nga slot unta na kahali na tag 43,182 ka slots, na apay 3,818 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, nya 642 na ang atong nadawat nga challenge. Ang ato sang itabang para ni Father Arnel sa parokya ni Father Arnel nga Nuestra de los Remedios Paris. Ang atong halin 4,559 na, unya na apay 7,441 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naaman ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000, wala pa man mabutang dire. Ato lang ni inon atong treasurer nga kwentahaon niya to na nabay ni palit, kaya na naman to ni text nako pa din ni palit nako og 20 slot challenge. O pa na to mabutang basig sunod adlaw og buhi pa mo, makabati niya mo ato ning i-update ha. Mga sunod adlaw ugma siguro. Atong pakpakan ang namalit natong mga slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Salamat sad sa nihimo sa ato rong offerings, formal offerings, katong nihatod silang offerings diri, mga bisita to nato dinis parokya, taga Digos, Davao del Sur, ato silang pakpakan. Yes. Hinaot unta nga mauli pa mo dito nga buhi, no? Tagaan pa mo taas nga kinabuhi kay mga buutan kayo mo. Ato na lang sang ipangumusta diya i-shout out natong taga Digos, Davao del Sur. Di amoy mga kauban diri mga buutan kayo ni bisita gyud parokya sayo kay buntag. Ato sang ipahibalo padayon nga ang atong pista dinhi Mayo 3, ikaduhang Sabado sa Easter. Unya naatay pang-confirmation sa mga bata nga 12 years old pataas, ini ka Abril 26. Nya naa sa tay mass wedding para sa mga nagpuyo-puyo o mga civilly married couples. May 1 ang atong mass wedding. Nya parehistro na mo as soon as possible kay para dili mo maklosan, nya ma-secured sad ang mga papilis.
Ato sang padayong ipahibalo nga suportahan nato ang Dinner for a Cause sa Kapa or Cebu Archdiocesan Prison Apostolate karong March 15, 2025 adto sa IEC. Kining ilang fundraising pinanguluhan ni Father Monico Katubig, ang ilang spiritual director sa prison ministry sa atong Archdiocese, para ni sa atong mga ilang mga programa sa prison ministry. Niatay mga tickets dinhi para sa Dinner for a Cause. Adto alang sad ninyo dito sa Santo Rosario or tawagi si Father Monico Katubig or kining ilang contact number nga atong gipakita dinhi sa screen. Unya, padayon sa mong suporta sa atong YouTube channel kining Patriciano Ubod. Nya tanawa lang ang atong subscribers aron dili mo saag. Nanatay 224,000 na subscribers as of now. Nya padayon mo og view, like, share og subscribe. Kay gawas nga makat-on ta sa atong mga pamalandong dinhi, labi na gid aning nagdagan nato nga panahon sa kumpanya sa eleksyon aron mag-guided ta, kahatag pod mo og income sa atong parokya para magamit nato sa nag-anam na jud kadaghan nga mangayo dinhi, no, atong charitable expenses. Unya kakita sad mo sa atong official contact numbers, contact persons ug account numbers para dili mo mailad sa mga scammers nga nagpahimulos in town sa atong pangalan. Tulan sad silang iampo, no, kay mga naningkamot sad sila pero yawa-yawa lang ilang paningkamot, mangilad. Ato lang iampo sad nga mabag-o tani mga scammers, magtinarong na lang unta. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nagaron, nahiusa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa